Talisay City Police padayong mipahugot sa kampanya batok sa nagkalain-laing matang sa kriminalidad, lakip sa higpit nga gipatuman ang curfew ordinance batok sa mga menor de edad. Ani ang report. Moabot sa napo ka mga minor de edad ang na-rescue sa Talisay City Police atol sa pagpatuman sa kapulisan sa mga ordinansa sa dakbayan diya sa kagabhion. Gitugyan na sila sa kapulisan sa mga focal persons sa gender and development. Matag barangay di nagpuyo ang mga minor de edad. Matod ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga ilakip unya sila sa gipaygayon nga diversion program nga gipasaugdahan sa Talisay City Police kauban ang kada barangay. Naa tay data na, sir, kung kapila na sila na rescue. Din mao na ni ang atuang ongoing kining diversion sa mga bata. Samtang lakip sa gibadlong sa kapulisan ang mga mulupyo sa dakbayan nga galakaw-lakaw lang nga gahukas panahon sa kagabhion nga way tumong. Gibadlong usab sa kapulisan ang mga nanag-inom nga anaa sa kadalanan. Ang atong na-rescue, naa tay na-rescue nga 10 minors. Then giapil sa dato kaning mag-inom gawas sa kalsada. No, ato nang gipangmadlong na daghan-daghan ni 139. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.